What's up mga kabay? Welcome back sa mong YouTube channel nga Native Bolaros. Karon nga episode mga kabay, manguha mi og mag-harvest mi sa among kuan. Lansunis. Di ay sa ang ati day. Da mga kabay. So good ta. Mga kabay, tara kay mulakaw pa tayo sa kilometro. Tara. Tara. Pero di ara diri unahan. Ha? Kabay. Grapes. Bago. Kabay. Bijabas. Mga kabay. Lubi. Puto. Mga bobo! Para mga kabay oh, naliki na oh. Binadu! Nga naman mo. Tilawan. Mga kabay, ang tilawan ha. Arang gamaya jud kabay. Ang tilawan ha. Arang tapan mga kabay. Tara mga kabay, arang tamisa. Masa ti pangana ho. Kalimot ni kasi mga anday. Ay mo ti pangana we. Laway-laway ko, alas luma day. Binadu! Tawa kabay dagko. Ala. Itlog. Buko. Mga kabay, Tak ayun kay ko gamay. Kana sa una kay ubas kay matamak-tamak ka na na. upaw. Ikat ka? Pagpalit. Ako nang urak ko. Jara. Basjang sabot. Ang bug na. Ay mabili ni kay indak kaon. Galong ko. Kitang dua pre. Dito. Ang daghan ng ikaja dito ka pa inadlaw. Tara pakjaw. Dato kinyo. Putay o baso rin eh. Pa. Kuman. Tutinguan. Mga kayo ng baso. Green patanan sa punggay. Ayaw lang ang mga Ano kani okay na uli. Kani may di ka. Ano ba? Ano siya rin? Yan, nahog. Kaya mo? Pagtanong lagi. May smart na yung gibsa be? Jara. Daraw mo kumando sa ngaha. Nara mga kabay na. Siya. Ano yung santol mga kabay? Isang baton lagi ni tanaw. Ha? Naga nagbunga na. Suwang man. Only in kampo, paghahat, Alicia Bohol. Dali ay ninyo buha kay wadag ng isa. Nangawat na mo siya eh. Ano man ka? Nga ano man ka? Yat. Siya. Darang-daghan na mga kabay, di ni matabag. Siyam ka. Bisa manado. Jugo na, jugo. Pwede mo request amo ning puungan. So, ado. Dari. Ado. Ado. Mahuman siguro nag-harvest mga kabay, mga abten siguro nag mga 30 kilos. Karandaghan naman dyan.
tayo. Ha? Eh, bold nagbitay. Ay, gani, kaya mapupo dumayo. Napupo. Taglubot. Kabays. Video isa ba? Kabays. Grabe naghana dyan. Hindi matabang og mga kuan. Isang oras na. Ta? Ne, tarsier na. Tarsier na si Babaw. Tayo sa katarsier to, sa kanapod. Grabe gold o, gabitay. Eh. Parang kadikit. Kuya wa tarsiera, gada kutsilyo. Oh! Kuya wa di tarsiera, gada kutsilyo. Bad. Eh. Ngala ko kuan. Winit. Gamay na lang na nabilin mga kabay, hapit na mahuman. Dagkuha da, naghana. Shot eh. Duha na kaplanggana. Mga kabay, nagkalisod na sila. Oh. Puno na ang bag. Ikubag. Ba? Ba? Nga naman eh. Ara habuga pa din ng lansunisa na habuga yo. Puno mga kabay. Binigyan ng bunga. Mani si kabay upaw, kabay ayan ay. Si kabay glin tuwa nagsalipod. Si abay along. Si kabay undo. Wa si kabay rayan kay natog. Eh, nawa. O yapil. Sa isahara. Atag. Ihi. Iyat. Lah. Patay ka pa. Ditungod ako. Wa pa. Ay, soy. Pamabalik ko ang pagkama. Mayo. Manawag-nawag ni kabay. Ayan. Mura di na madrawing. Tago pa dyan. Nakadaghan sila. A few moments later. Mga kabay. Ano pa namin garbage da mong kuha. Tanan mo na tanan. Muna mga kabay. Pat ka planggana. Nay nabilin pero mga hilaw pa na. Bili na para sa kabog. Mga kabay. So marato mga kabay, daghang salamat sa pagtanaw sa mong video. kung gusto mo permiti makita sa mga video, please like, share, o subscribe, o hit ang notification bell. Nga na ang kamot gusto mag-outro ka. Stay safe mga kabay, God bless. Kamot.